Bible Commentary. Usa ka tulumanon nga maghatod kaninyo sa hanayog tinaw nga impormasyon kay tungod sa mga nakasulat sa Biblia. Bible Commentary, programang maghatag komentaryo sa positibong pamaagi sumala sa mga nakasulat sa balang kasulatan. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Atong mabati ang dayag og mga tinagong kahibalo gikan sa Dios nga atong masayran dinhis sa tulumanon. Bible Commentary. Bible Commentary. Human races have trouble in mind. Nothing else but shameful things. But God have seen what is happening. Okay, daghang kay salamat ug mayang adlaw sa tanan nato nga mga kaigsoonong tigpaminaw, sa tanan nga nagsubaybay nining mataknaa labi na gyud sa mga bag-o pa usab nga nagpaabot sa ilang mga message nga nakakuha sa ato ang information number sa atong cellphone, no? Nagpaabot silang mga message nga makuyaw kuno ang atong panahon karon sa ila pang mga mensahe tungod sa ilang nakita o nabati nga mga panghitabo sa ato ang palibot, partikular din sa ato ang isla sa Mindanao. O ato kini silang hatagan og pagpasabot niini ilang mensahe nga dinhi kuno sa atong dapit sa Mindanao makuyaw ang mga panghitabo. Dili baka kuno unya may tabo kini nga mukaylap sa tibok nga nasod sa Pilipinas. Pero sa mga nakasinati na niini, dili kayo kinikuyaw, no? Ugani ang uban pa niini kadtong nanagtuon sa mga laglom nga mga kaalaman karunungang pang-espiritual, nagpasalamat pa sila gani niini nga mapadayon ang mga ingon-ani, mga kagubot, pagpatay aron nga matud pa sa mga nanagtuon sa laglom nga mga katarungan sa karunungang pang Dios, no? Angay jud kini nga mahitabo aron nga matapos na ang mga pagpaabot o pagantos sa katawhan nga naa diha nagduhiraw sa kalisdanan sa maong mga sakripisyo pinaagis pagpaabot sa mga adlaw nga gisaad sa Dios nga adunay paghukom nga giasahan sa katawhan sa Dios dinhi sa kalibutan. Kung ato ning tan-awon ang ilang mga mensahe gahapon kagabi nga matud pa nila nakakuha kami pastor og numero kanimo sa amo ra pong silingan nga naghatag kanamo nga tigsubaybay kaayo sila sa imong programa kay gi-idol kuno nila matud pa unya kami usab pastor nga ayo sa mig numero para makapaabot mi diha sa imo sa among mga kakulba matud pa nila sa panghitabo kuno nga niara sa isla sa ato dapit sa Mindanao. Ang mga kagubot nga murag wala na kuno gitagaan og pagtagad og respeto ang dugo sa ato ang patakang balaod sa panggobyerno ngadto sa mga bandido nga diin nagpanghitabo kini. Aduna kuno sila kadugo nga nahilakip kuno ngadto. Masakit kunong palandungon. Apan na ato kining ipasabot ug ato ipasabot para diha sa mga nakalimot sa atong mga katarungan sa atong programa sa Bible Commentary nga kini kinahanglan gayud nga mahitabo dili angay ikahadlok ikakuyaw ug para ngadto sa mga bag-o usab nga nagsubaybay sa atong programa kay nagdugang diining ato ang mga listener makaigsoonang tigpaminaw nagkadaghan sa mata karon og unya tungod kay aduna magoy dagko nga mga butang o katarungan nga importante nga maihatod sa mata karon og unya diha sa ilang mga dapit nga ilang makuha pinagi sa kahanginan nga nagsumika dinhi sa ato ang programang Bible Commentary sa gi-idol nilang istasyonan. Maihatag man ang tibuok nga kahayag bisan unsa nga mga pangutana sa katarungan. Kay haom ang kaayo dinhi sa Biblia ang maong panghitabo kung atong halungkaton ug ato ang kuhaon ang mga katarungan sa dokumento, haom kaayo dinhi sa Biblia
ang mga panghitabo sa layo ug duol ug dinhi sa palibot sa atong dapit. Tungod kay mao manggod kini ang haom nga mga gimbuhaton sa pagkakaroon sa atong panahon. Kay ning abot naman ang maong panahon nga gipanagna sa daghan kaayong mga sinugo sa Dios. Sa unang mga adlaw nga ng labay, ning abot naman ang mga kamatuoran o ebidensya nga kinahanglan kay kini nga mahitabo. Matud pa ni Kristo sa unang panahon, apan dili pa kuno katapusan sa iyang pagsulti. Apan gikan ni adtong iyang mga panahon sa iyang pagistorya sa katawhan nga gidumala niya kaniadtong mga adlaw. Ug atong ikumpara kining panghitabo nato pagkakaron, dili kini layo sa tinuod nga panghitabo ug ang mga katarungan. Pero dili kini mao ang sinugdanan kini nang hitabo karon sa atong henerasyon, kundili nagpatapos na kini. Kung ato kining hunaon nga kini sinugdanan pa lamang, kanus aman di nga century nagsulti si Kristo nga sinugdanan pa lamang. Mo kining atong gibalik para sa mga bag-o nato nga mga naminaw nagsubaybay sa atong programa. Nga kining maong pagbangutan sa mga hingtungdan nga naapil kuno ang ilang mga kamag-anak nga nagserbisyo diha sa Batakang Balaod. Nahiapil kuno diha sa mga donate sa ilang mga kinabuhi, pagbuhi sa ilang mga kinabuhi. Tungod pud sa ilang trabaho nga diha pud sila nakalinya ni ana nga mga gimbuhaton bilang tao sa kalibutan. Aduna magyud tay tulubagon, obligasyon gimbuhaton sa ato pagkatao kay adiser gud tay pagkatao ni ining kalibutana pinaagi sa atong maglalala nga Dios. Nakaprogram na nangadaan nga nakalaan jud ka diha para jud ka diha. Apan kun ang kahimungawa man o kasakitan, kagulanan ang mahiaguman sa mga nahingtungdan nga pamilya gyud ni adtong mga nasawi no sa maong enkwentro. Ato ipasidunggan ini ang text kanato. Masakit ka na apan dili ka na mulungtad hangtod-hangtod ang kasakit imong bation kun ang kaalaman nga gitudlo sa Dios imong nahibaluan o inyo kaha nga nasubaybayan nga kinahanglan ka na nga mahitabo. Kung pinaagi usab nga magampo kita para malinaw na kining mga kagubot, kaguluhan, walay pagsinabtanay, kining pagbingkil-bingkil hangtod musangko sa dakong kagubot, dili pud kini pwedeng atong iampo. Kung atong nahibaluan ang tinuod nga katarungan sa Dios nga gipaagi niya ngadto sa iyang mga sinugo nga nagsunod-sunod, adiser mo gawas ang sunod mamatay sa atong iyang gisundan. Sige silang mamulong tungod kay ang Dios naaman sa ilaha sa buhi pa ang lawas nga gipuy-an sa tingog sa Dios. Ini kamatay adto mugawas na pud ang laing tao, tuan na pud nagtingog ang Dios. Unya kana nga mga panahon kanunay gyud kana nga gipasidaan nila nga kinahanglan kana nga mahitabo og dili kinahanglan nga iampo kay kinahanglan mang mahitabo. But gipasabot nga dili gyud kana pwedeng iampo kay bisan pa og imo kanang iampo ngadto sa Dios. Ang imong gipaabutan sa imong pagampo mao may nagbuhat ni ana nga programa niya dinhi sa kalibutan. So mahimo nga wala gihapoy kapuslanan ang imong pagampo kung imo kining nasabtan. Ang angay na lang aning buhaton mao na lang giingon nga ang pagpahiuyo na lang sa kagustuhan sa Dios. Ang pagpaubaya na lang diha sa mong panghitabo nga ang Dios ang may pakana sa tanan ini iyam ning programa. Kay bisan asa dapit sa Biblia atong basahon, ang dautan ug ang matarong ang Dios ang nagbuhat. Di ba? Ang rebelde ug ang gobyerno, ang Dios ang nagporma ni ining tanan. Mo kini, ang dautan ug matarong. So kining nag-away karon, gobyerno man kining rebelde. Kining mga Muslim dili man ni Pilipino. No? Dili man ni Pilipino. So rebelde ni sa dugo lang daan. Plus mga wala gyud ni sila sinasanto nga kung kontra sa ilang pakibaka,
pakipaglaban nila, ila gining ila gining targeton hantod nga matapos gyud ang ilang kapungot diha sa ilang gipakiglaban. Mo nga ingon ani, kay kung pagampo man ang atong hisgutan dinhi sa Biblia, ang Dios dili maminaw sa imong pagampo, sa inyong pagampo. Nga moingon kita nga Ginoo, Dios ko, Ginoong Kristo o Hesus Kristo baka sa imong pagtuo diha. Moingon ka nga ipakalma kining kagubot, palinawa kini kay gusto namo ang kalinaw ug ang kapayapaan. Ang Dios gusto na niya ang kalinaw ko iyang gustohon. Sayon ra magana palinawon sa Dios. Linugon lang nagkusugin sa may magiran, maglugos manggani og dalaan ang iyang kaugalingong lawas, di na magana kadalagbag para reserbang sinena kung asa siya dapit mudagan. Ang idala pa ba niya ang iyang armas kung linog kusog kayo. So kung Dios ang atong hisgutan, ang tanan niyang gusto mahimo. Pero bisag gusto pa nimong tao nga mo imong gusto, unya dili gusto ka na sa Dios, dili gyud na mahimo. Kay matuman man ang iyang pagbuot sa langit, hangtod din sa yuta ang iyang pagbuot ang matuman. Mo nga kitang mga katawhan din sa yuta, ato na lang sundon ang gusto sa Dios nga magkaroon kita og kaalaman, magkaroon kita og kanang pagkahibalo sa tinuod nga mga panghitabo ug katarungan, para dili makuha nato ang masupak ang kabubuton sa Dios. Kay kung ato kining iampo, dili man ni pwedeng iampo kung atong tanawon din sa Biblia. Magampo ta naun sa nabang atong gobyerno, ang atong presidente nagpasagad naman lang murag wa magyu imik. Tapos nganong nang hitabo man ni, wala naman siguro yung Dios o asab na baka, dili man na pwede nga ingon ana na lang ang hantungan sa imuhang mga kagulanan. Musangko na lang ta sa dihana murag basulo na to ang Dios. Kay iya man ang gusto kining tanan. Nakahimo gani siya ng adlaw o kining planeta ipalutaw sa kawanangan. Kana nalabang pagkontrolar ni anang kagubot, kalubog kaayo nga mga isip sa tao para lang manag-away. Dili kana may tabo kung gustohon man sa Dios. Unya bisag unsaon usab nato nini og ampo, dili usab kana may tabo ang kalinaw kay gusto man na sa Dios. Mosugot kitag sa dili. Kay kung atong tan-awon dinhi sa Biblia, kung mag-ampo ta, ang Dios dili maminaw sa imong pag-ampo kung ang imong pag-ampo supak sa iyang gusto. No? Kung atong tanawon din sa Biblia, matud pa din sa Isaias Kapitulo 1 versikulo 15, nag-ingon din sa diha nga bayaw ninyo ang inyong mga kamot, taguon ko ang akong mga mata gikan kaninyo. Sa ato pa, dili siya mutanaw kay taguon man niya ang iyang mga mata iyan sa lipdan. Dili siya mutanaw sa diha nga bakyaw ninyo ang inyong mga kamot. Unsa may buti pasabot niini? Sa diha kuno nga makig-away ang tao, kay ang tao kung makig-away kamot may bakyawon, mga kawal sa iyang lawas. Sa diha kuno nga bakyaw ninyo ang inyong mga kamot, taguon nako ang akong mga mata gikan kaninyo. Buti pasabot nga dili siya mosaksi. Kung ato gyud sabton sa mabaw nga pagsabot, no, kanang mabaw kaayong analyze, dili siya mutan-aw kay basin ug makakita siya, bation siya kaluoy. So ang kadtong iyang gusto dili na hinuon matuman. Nag-ingon ra ba siya nga walay tuldok nga pagasayloan, iniganhin niya sa kalibutan. Muanhi siya dili sa kalinaw kun dili sa kagubot. Pag-away-awayon niya, ipahimutang niya pag-ayo ang mga tao haron managbingkil. Sumao man ni ang iyang katarungan, mao kuno'y ilhanan nga siya miabot. Unya sa diyang managbingkil ang mga tao, kay iyam ning gusto mubakyaw na sa ilang mga kamot. Ug matud pa niya din sa diha nga bakyaw na ninyo ang inyong mga kamot, taguon ko ang akong mga mata gikan kaninyo, dili siya matanaw. Kay ngilngig bay kayong panghitabo tan-awar tong nahitabo sa Maguindanao. Ngilngig ayong tan-awon kun imong tan-awon, murag di ka kaako. Nan kay ang Dios anaaman kaniya ang dako nga kasing-kasing, dako nga balatian, basin kun diha sa maong hitabo bation siya kaluoy, dili matuloy ang yan drama o programa
nga iyang gisalig ngadto sa mga tao. Mao nga gini nga gingon niya, sa diha nga bakyaw ninyo ang inyong mga kamot, taguon nako ang akong mga mata gikan kaninyo. Sa diha nga kamo magahimo og daghang mga pag-ampo. Nawa, taguon niya ang iyang mga mata sa diha nga magbuhat mog mga daghang pag-ampo. Klase-klase man yung pag-ampo sa tao niya, daghanon gyud nila para gyud nga madungog ngadto sa Dios. Daghanon gyud, dugayon gyud paghuman, balik-balikon pa ang ilang pag-ampo nga diin dili kagustuhan sa Dios. Mo nga aron nga dili gyud niya mapasidunggan tong nag-ampo, ug aron dili pud siya bati og kaluoy na tong nagpinatyanay, nagbiniklanay, iyang taguon ang iyang mga mata. Unsa may buot pasabot ani? Iyang salipdan nga dili niya makita kadtong nagpinatyanay, kay basig abuton siya kaluoy ba. Unya, taguon niya iyang mga mata nga dili usab niya makita kadtong na nag-ampo nga unta malinaw na kini. Kay basig bation po siya kaluoy niya, ipabalik niya ang kalinaw, dili man na pwede kay kada tuldok sa iyang programa, iyang kagustuhan, kinahanglan man gayud nga mahitabo. Matud pa niya hangtod nga moabot ang katapusan. Kay gusto sa Dios nga mahitabo ka na, unya madala sa mga pag-ampo sa mga tao, buti pasabot nga dili natuloy ang katong mga sign o mga tuldok, mga kuwit, mga kama, apostrophe, katong mga kudlit, may mga buti pasabot, madugay makining makalangan. Mamangani nga sa panahon ni Kristo Jesus, ning ingon si Pedro nga magtutudlo dili ka na mahitabo kung ikaw pagasakiton sa Jerusalem, kaya niya kami nimong mga kaubanan. Matud pa ni Kristo, pahawa diha sa tanas kay ikaw ang nakababag sa plano sa akong amahan. Sabot ki pasabot nga dili pwedeng hangyoon, dili pwedeng imuhan ni siyang suyoon, no? Nga ihunong o ibalik ang kalinaw, dili pwede. Mo nga matud ba din iyang taguon ang iyang mga mata sa diha nga magahimo kamo og daghan nga mga pag-ampo. Ako dili manimati sa inyong mga pag-ampo. Di na siya maminaw. Nga naman, iya man ang gusto. Iya man ang gusto. Mo nga di siya maminaw, dili siya mutanaw. Kay basin, kung ato ning mabawon sa pagsabot, basin o bation siya kaluoy unya, dili na mahidayon ang kadtong iyahang plano. Kay maluoy na siya diya sa tao tungod sa hangyo. Mo nga dili siya mutanaw, matud ba din kung ato kining aninawon pag-ayo, dili kani angayan nato nga iampo. Kung gusto gyud ta nga maluwas ta sa kaluwasan nga gisaad sa Dios, dili man pwedeng iampo. Nganuman ang sulti ni Kristo din sa Biblia, kay mao may giasahan sa tanan nga mga Kristiyanos nga mobalik aron magkaroon og hukom o magkaroon usab og pagluwas. Matud pa niya din sa Biblia nga kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Sa ato pa, kung kinahanglan man nga mahitabo, dili kini madala og pag-ampo. Kay kinahanglan man gayud, siya may magbuot nga kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Kung imo ning hangyoon, dili na madala, kay kinahanglan man gyud nga mahitabo. Og makadungog kamog mga gubat og mga dinungog-dungog, mahitungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo panghikuyawan, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Matud ba? Dili ni madalag ampo. Kung imo ning iampo sa atong ibasa sa unahan nga kuan kanang dili siya maminaw, ano man gusto naman niya gyud nga mahitabo. So kung wala kita ani makasabot ining mga butanga nga panghitabo, mahimo nga ang atong kalaban ini sa atong kapungot sa mga panghitabo sa atong pamilya nga naapil diha sa mga kamatay, sa mga pagbingkil, wala pagsinabtanay, no? Walay pagsinabtanay. Mahimo nga ang Dios ang atong kalaban ini, kay ngano nga gitugutan niya nga mapatay ang atong pamilya, nga unta labi na gyud kung buutan. Unsaon man nato nga nakalaan man siya para diha, no? Iya man ang papel kudlit sa palad siya ang kinabuhi nga diha gid siya. Mao bitaw ning dinhi sa Biblia sa Revelation, nag-ingon ang Dios nga ang nakatakdang mamatay sa tabak, sa sundang, mamatay siya sa sundang.
Ang nakatakdang mamatay sa pinuti, mamatay siya sa pinuti. Ang nakatakda nga mamatay siya sa pusil, sa unsang mga hinigiban, mao ginay iyang kamatyan. Unya mailahan man nato ni nga mao gyud ang iyang kamatyan kay adunay mga termino sa atong makaigsunan nga matud pa kung unsay imong gikabuhian, mao say imong kamatyan. Sama sa atong mga pulis, sa atong mga sundalo, nabuhi silang serbisyo nga ang ilahang gikabayan kanang katungod o otoridad, authority nga maging armado sila. So adunay mga termino sa atong makaigsunan nga sa armas ka nabuhi, sa armas ka mamatay, no? Napoy uban nga mananagat, no? Sa dagat ka nabuhi, sa dagat pug ka mamatay, no? Naiyon ana. Napoy uban nga nanginabuhi sa pagdrive. No? Driver lang gyud iyang panginabuhi, wala na sila ang nahibaluan. So sa drive ka nabuhi, sa drive pug ka mamatay. Kay hidasmagan ka, hiligsan ka, diha ra pug ka mamatay kay buha man ka nanginabuhi. O kining mga sundalo kay nanginabuhi man ni sa ilang serbisyo, patay man gyud po no, diha ra pud sila mamatay. So munin dili ni siya pwedeng iampo makaigsunan tigpaminaw nga palinawa na Ginoo, dili ni madala kay kagustuhan kini sa Dios hantod matapos gyud kining kalibutana. Kining mga pag-away-away dili pa man kini katapusan matud pa ni Kristo sa unang mga adlaw sa iyang pagsulti. Kay niadto kung mga panahon na nagsugod na manggod ang mga gubat sa ilang dapit. O gikan kaniadto hangtod ining mataknaa, walay undang, walay putol, walay hunong. Ang pakigbingkil-bingkil sa mga tao sa silinganan, sa pamilya, sa laing mga nasud, sa laing gingharian, walay hundang ang pakigbingkil. Kay mao may gisulti ni Kristo nga mao kana ang ilahanan nga naa na siya. Diba? Walay undang. Unya kay nagsugod kaniadto hangtod karon wala may undang. Sige ready tagsugod ani hangtod karon nagsugod pa lang. Mao man ni sulti sa atong makaigsunan usab. Nga nagsugod pa lang kuno. Dugay na kaayo nagsugod pa lang di ay. Kung ikaw kuno'y magkalot og tunnel sa Bulawan, nagsugod ka karong adlaw pag tunnel sulod sa usa nimo kabulan, usa ka tuig nimo kinalot. Napada ka sa nagsugod pa di ka kalot, wala di mo lawom ng imong bangag. Wala ka kaabot sa mga bina o sa mga destino. Sige ka gasugod di sa portal. Sumao kini nga wala masabti sa uban. Dili kini sinugdanan. Nagpadayon na kini og hapit na moabot ang katapusan, sumala sa mga nasayod sa dagan sa kapanahonan sa kalibutan, niining atong kapanahonan sa kalibutan. Ang mga nahibalo, makasaysay sila og dili na sila magreklamo niini. Magpasalamat pa sila nga kini mukaylap og maayo aron kini mahitabo ang pagtapos niining kalibutana para mahitabo nga adunay buhi nga mabilin. Kay kun ato ning tan-awon, kun ato nang iampo niya dunggon sa Dios na inyong pagampo, dili mahitabo ang katapusan. Ano man, mura man nag-back subject ba? Imbes kay napil na ka sa exam, wala matuloy. So imo tong balikan pug exam another kwarapod panahon. So dili ni siya kinahanglan iampo. Ang ato nini sa mga nasayod lang, pasalamatan kini nga unta mo silaob kinig maayo aron matapos na ang tibuok kalibutan. Dito bitaw sa Syria, sa Vietnam, dito sa Israel, sa ubang mga nasod sa Europa, siging ginirahay unya. Dili man pud lang kay dinhil sa atong nasod sa Pilipinas ang adunay mga rebelde. Sa tibuok kalibutan sa nagkalain-lain nga mga nasod, daghan kaayo mga rebelde kay gusto man sa Dios. Kay kung dili pa na gusto sa Dios, nganong naama na nga siya may magbubuot sa tanan. Diba? Klaro kayo? Klaro kayo makaigsunan. Siya man ang magbubuot sa tanan. Ngano gitagaan man na niya gahom. Kay kung wala pa na gahom, makabakyaw di na sa ilang kaugalingon aron mulaban og mupatay sa ilang isikatao. Bisan dili sila pareha og dugo o dili sila pareha og tribo. Kay sumala din sa Biblia, gitugutan ka na sila sa Dios. O nga kinahanglan gayud ka na mahitabo, aron nga matuman ang pagtapos sa Dios. Kay kung maglagot na gyud siya maayo, pabuyluhon man niya ang gubat, ang katalagman, baha, linog, bagyo, storm surge, o kining mga gira, para nga mahuman na kini. Mamagani nga din sa Biblia, kung atong ayuhon gyud atong pagtimre sa pagsusi. Nag-ingon din sa
Pinadayag Kapitulo 6 versikulo 3 hangtod sa 4. Og sa pagbukhad niya sa ikaduhang timbre, nadungog ko ang ikaduhang buhing binuhat nga nagaingon, umari ka, og bigula ang lain na usab nga kabayo nga mapula, og ang nagkabayo niini gitugutan sa pagwagtang sa pagdinaitay gikan sa yuta, aron ang mga tao magpinatyanay ang usa sa usa, ug siya gihatagan og usa kadakong espada. Kining mong pagkasultiha nga niya sa Pinadayag Kapitulo 6 versikulo 3 hangtod sa 4, mo ni giingon nato nga dili pwedeng iampo. Nganong dili man pwedeng iampo? Gawas sa atong gibasa gayna sa Isaias Kapitulo 1 versikulo 15 nga ang Dios dili na manimati sa inyong mga pag-ampo mahitungod sa iyang kagustuhan nga panghitabo. Gubat, gira, gutom, bagyo, linog, plus flood, nganing patay sa mga minilyon ka mga kinabuhi sa tao sa nagkalain-laing dapit sa atong kalibutan. Dili siya manimati. Kay kung manimati siya, basin siya og maluoy. Basin siya og maluoy. So iya man ang gusto. Mao ni nga dili kinahanglan iampo. Kay di naman siya manimati. Unya matud pa niya din nga kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 6, meaning kinahanglan gayud nga mahitabo. Dili madala sa pag-ampo. Dili pwedeng imong iampo kay wa may kapuslanan ng imo o inyong pag-ampo mahitungod ni ana. Kay dili man nadunggon sa Dios, kay di man siya mutan-aw, dili siya musaksi, kay basin laging maluoy siya mo nang taguan niya ang iyang kaugalingong mata aron nga di siya bati og kaluoy sa mga nangamatay. Kay ang Dios kuno matud pa dunay gugma og lapad og kasing-kasing, basig bation siya kaluoy na di matuloy ang iyang programa ang iyang kagustuhan ni ining kalibutan sa tao. Mga din matud pa sa atong gibasa, gitugutan sila sa pagwagtang sa pagdinaitay. Gitugutan. Ang pangutana, kinsa may nagtugot niini nga ang tag-iya aning kalibutan na ang Dios man. But gipasabot nga ang nagtugot niini ang Dios gayud, nga mag-away sila kay kining dautan og matarong nilalang man ni sa Dios. Unya gipadaghan kini sa Dios, gipakaylap sa nagkalain-laing dapit sa kayutaan sa kalibutan para mo daghan. Unya pag-abot sa iyang panahon nga iya kining kainginon murag kalasangan ba, murag kuan siya murag yuta nga gikaingi na unta. Apan nimbalik sa kalasangan kay wala man gitarbaho, wala man gitamnan og maayong binhi, di gitugkan sa mga damo nga dili maayo. So gikaingin na usab kini pag-usab, mao kini karon ang pagkaingin. Unya kay gusto man niya kining pinason. Mao kini nga di man kahoy ning gisgutan din gitugutan sa pagwagtang sa pagdinaitay. Aron ang mga tao mag-unay sa pag-away ug mag-unay pagpinatyanay. Matud pa niya din So dili ni madala pag-ampo kay iya man ning gusto. Nag-unay og pinatyanay ang mga sundalong Pilipino o rebuilding Pilipino. Ug karon nahitabo ang mga sundalo nga Pilipino ug ang mga sundalong bandido sa mga Moro. So dili ni pwedeng iampo kay matud pa din sa Biblia, siya ang nagbuhat sa maayo, siya nang nagbuhat sa dautan. Ug kining tanan siya gayud ang hinungdan kung unsa man ang iyang buhaton ini. Ang Dios gayud ang hinungdan ini. So ato kining tan-awon kinsa may nagtugot niini. Aduna kini ilhanan kining giingon din sa Pinadayag 6:3 og sa pagbukhad niya sa ikaduhang timbre. Matud pa din sa pagbuklad niya sa ikaduhang timbre, nadungog ko ang ikaduhang buhing binuhat nga nag-ingon, umari ka og migula ang lain na usab nga kabayo nga mapula, og ang nagkabayo niini gitugutan sa pagwagtang sa pagdinaitay gikan sa yuta aron ang mga tao magpinatyanay ang usa sa usa, og siya gihatagan og usa ka dakong espada. Ang but pasabot aning dakong espada
Sa una magud nga panahon, kung ato gining analyzeon og insakto, sa unang panahon wala pay mga armas nga high-tech sama sa pusil. So ang ilang gamit kaniadto mga pana, tirador ug kining espada. Ug ang high-tech nila kaniadto nga armas espada. Mga din sa mga nakasulat sa Biblia. Ang nakasulat din espada tungod kay wala pa may formado nga armas kaniadto. Apan ining panahon na magdaladala kag espada dili na narespetuhon sa mga armas nga mga teknolohiya na kaayo karon makaigsunan tigpaminaw. Wala na kanay kwenta kanang mga espada tungod kay niya naman ta sa moderno nga kapanahonan. Mga kun ato kining tan-awon, kung magulat kita ng hatagag espada, wa di naman na uso karong panahonan ng espada, bisag asa ka mulibot sa tibuok nga kalibutan, dili na ka makakita og armas nga espada nga isangka sa panggubatan, di ba? So dili ka na siya motunong. Unya kun atog yung ipahaom nga dinhi sa Biblia espada man, mo nag-ingon ni Kristo nga wala mo nakasabot sa kasulatan og sa gahom sa Dios. Nga wala nakasabot. Ang imong kalaban armalite ug garan ug masinggan nga imong nasugaton sa imong espada unsa may silbi anang imong espada? May paigol-gol imong nagmanok, puslan pa. Sumo na ka kinahanglan niini ang kaalam nga may sanabutan hangtod atong masabtan nga dili man di ay pwedeng iampo ning panghitabuha. Ug muhilak usab kita, usa ka na siya kalarawan sa pagmahay, sa pagkaanugon sa imong pamilya nga nadunit ang iyang kinabuhi diya sa iyang serbisyo sa pakipaglaban sa ilang gipanumpaan nga katungdanan. Pero dili nato kini pwedeng mabasol tungod kay aduna magoy nagbuot niini. Daghan na bitaw ang mga bantugang presidente o hari sa nasod sa Amerika, sa Syria, sa uban mga nasod, adto pa sa Israel, dinis atong nasod sa Pilipinas, sa tibuok kalibutan. Daghan kayo ang mga nahimong bayani tungod sa pagkaisog ug maayong magdumala. Apan nakapakalma ba sila sa kagubot sa ilang mga dapit? Dinhis ato ang nasod sa Pilipinas ang bantugan nga maisog nga murag kamay na bakal ang iyang gipakanaog sa iyang kapanahonan kadto si Presidente Ferdinand Idralin Marcos. Daghan ang nagkomentaryo ni adto tungod kay aduna kunoy dagkong nalapas sumala sa nag-observe ni atong iyang panahon sa mga karapatang pantao o tawhanong katungod or human rights. Pero mao man toy order sa iyang kadumalahan. Daghan usab ang nimbilib nga numan walay makatindog nga mo buot mo manamas-tamas moagin sa iyang kadumalahan. O gikan kaniadto gusto sa uban nga mga nagsunod nga ireporma ang gobyerno nga kuan kaning barot og lata og dili angay ipakuyanap ang maong mga pagdumala og implementar sa balaod nun. Kaya nakahatag og dili maayong talan-awon sa publiko sa atong nasod sa Pilipinas. Pero hangtod pagkakaron wala may nakasulbad lagi niini bisag kinsa pa ning hari sa atong nasod. Iba wala may nakasulbad og dili lang dinhi sa atong nasod ang maong panghitabo. Kung dili sa tibuok kayod nga palibot sa atong kalibutan, halos tanan gayud nga mga nasod adunay katunggali ang gobyerno nga rebelde o kasupak sa ilang kabalauran. Unya nganong ania man nga ang tanan tibuok kalibutan bisan pa ang mga Muslim nagampo man nag Dios. Kinsa man Dios anang mga Muslim? Ibutang talang lahi sa Dios sa mga Kristiyanos kay masuko man ang Muslim sa mga Kristiyanos so lahi iyang Dios kay kun usaran ka Dios ngano mag-away man ang Kristiyanos ug Muslim. Bisan ganig magsunod ang Muslim sa Kristiyanos, mobukal ang iyang dugo. Nagpasabot nga aduna siya silos ug lain iyang paminaw, sukuhay gyud siya sa mga Kristiyanos. So kung ang iyang gibati sukuhay man, dili pareha nig Dios. Unya nganong gibuhat man ni sa Dios. Diba? Kung atong tan-awon din sa Biblia, sukad sa sinugdan, gibuhat na sa Dios ang mga kontra-kontra panag-away bisan ang mga espirituhanon. Sa atong mga nangaging mga program, ato na kining gisgutan nga bisan pagani ang 72 division nga gibuhat sa Dios sa infinito. Adunay usa diha nga migawas nga maoy pinaka-rebelde sa 72 division. Kanang gihinganlag si Lucifer. Hinganlan sa ubag Satanas. Hinganlan sa ubag demonyo. Sa daghan nalay ingalan diha.
Ambot ta katunong bapud sila sa maong tinuod nga ngalan basta kay kasupak gyud na sa Dios. Adunay usa. Ug sa panahon usab ni Kristo Hesus sa iyang kapanahonan, sa 12 niya ka apostoles, aduna usab usa nga na-declare og naila hangtod dinhi sa kasulatan kabilin-bilin nga historya. Nga adunay usa-usab nga nahimong rebelde sa ilang tinuod nga panag-uban o hugpong sa mga panglakaw sa misyon sa pagtuo. Aduna usay isa. Nagpasabot nga dili gyud ni siya mawala kining rebelde. Matud pa sa uban nga madala ra kuno sa pag-ampo. Nabitaw kani adto unsa tong nanglabay nga katuigan nga kadto si kanang leader sa GMC, no? Jesus Miracle Crusade nga si Almeida. Atom ning mahisgutan kay tao mamsad ni siya nga nagdalag tao. May pundok sad ni siya. Sa paggubat sa busayap kaniadtong kusog kayang panahon ng labing katuigan by 90s, no? Or hanggang sa 2000, no? Iya kining giadto kay iyang ampuan. Di ba gikulong hinuon siya sa mga Muslim mga bandido didto? Nganong gikulong man siya? May gani kay gibuhian siyang buhi pa. Pero perti nang niwangat tungod sa iyang sakripisyo nga walay kaon-kaon kay wala siya gipakaon. Unya, ngano man nga gikulong man siya? Kay ning adto siya kay iyang ampuan ang mga bandido para kuno nga maulian o mabalik sa Dios. Na wala may klaro ning mga tawhana nga ingon ani. Di ni madalag ampo kay matud pa diri ang Dios dili maminaw. Mutago siya dili sa minaw kung imo og magampo ka para ani. Kay kinahanglan man gayud kini nga mahitabo. So meaning nga kinahanglan nga mahitabo ang Dios gyud ang nagsulti, dili ni madalag babagan og tao pinaagi sa ilang mga pagampo. Napakaliwanag makaigsuonan. Mga kinahanglan nga kita masayod niini nga kining panghitabuan dili di ay madala sa pagampo kay gusto kini sa Dios. Nanunsa man di ay ang angay buhaton sa tao niini. Ang angay buhaton sa tao niini kinahanglan manumbalik ngadto sa Dios para nga dili siya makasala sa Dios pinaagi siyang pagampo. Mo bitaw nga pagtuo sa tao nga nagampo siya nga nakaserbisyo na siya sa Dios sa maayong pag-alagad. Mo nga kun ato kining susihon dinhi sa Biblia, nasayop kini siya nahimong nagkamali. Ngano man nga nagkamali og nasayop tungod kay sa pagtuo man sa tao nga nakahimo siya maayong pag-alagad ngadto sa Dios pinaagi sa pagampo. Nakahimo siya. Pero ang Dios nag-ingon man nga dili di ay kana maayo, dili madala sa pagampo kana siya nga mga pamaagiha tungod kay kagustuhan man kana sa Dios. Mo nga kung atong tan-awon dinhi sa mga nakasulat sa script sa Biblia, kining tanan plano kini sa Dios nga dinhi sa atong henerasyon angay mahitabo kini nga maong panghitabo. Pero dili lang kay karon kini nahitabo, gikan pa sa wala pa tabatao ug ang atong mga kaapu-apuhan, sila pa ang naglakaw sa kalibutan sa maong mga panahon. Daan na kini nga mga panghitabo. Unya nganong wala makini makontrolar. Daghan naman ang mga isog nga mga general, mga bayani, mga kusgad ng mga tao, mga gamhanan nga nadungog dinhi sa yuta sa kalibutan. Pero nganong wala man ni makontrolar? Kay dili kini kapugngan og tao bisag unsa pay ranggo sa tao aning kalibutan dili kini siya kapugngan. Nganong dili man ni kapugngan og tao? Kay plano magud ni sa Dios. Ngayon ani gyud mo magani nagpasidaan siya nga managbantay kamo nga dili kamo panghikuyawan. Kanang pasidaan nga panagbantay kamo aron dili kamo panghikuyawan. Buot gipasabot nga dili kana kapugan og tao. Kay bantay na lang aron dili ka makuyawan. Kay dili ka magbantay basig mamatay ra kas kakuyaw og sa nerbiyos wa ka maigo sa maong mga hinigiban. So bantay gyud. Kay dili manik mahitabo nga mapugngan og pagampo sa tao. Kay ang Dios man nga imong ampuanan maumay nagbuot ni ining tanan. Moingon pud kita nga pagbuot kini sa Satanas o demonyo. Pwede gihapon sa mubo nga mga pangagpas og panglantaw og mubo nga kahibalo. Pero kung ato kining tutukan, kinsa may nagbuhat sa dautan? Ang Dios.
Nan kon ang Dios moingon nga dili matuman ang imong gusto, dili gyud na matuman. Unya nga nung natuman maning panagbingkil o panag-away, kay matud pa din sa Dios, gitugutan kini sila. Gitugutan sa pagwagtang sa pagdinaitay. Unsa maning pagwagtang? Kini bang mawala ang pagkigklos, amigo, pakigdait, mawala. Nganong mawala man na siya? Kay adunay nagbuot ni ana nga dili makita sa tao nga maoy naglalang sa kalibutan ug sa tanan mga butang. Pag siya na gani ang gusto, pareha ra mo guni mga kaigsunan tigpaminaw, dili layo nga istorya sa pelikula ba nga gihimo sa usa ka direktor. Bisag unsa nimo ka maayong mo acting, kung dili kaangay ang direktor, dili gyud na matuman. Moingon ka nga naanad ka sa imong papel nga kontrabida, dili gina matuman kay lainaw naman pud sa direktor ang imong gimbuhaton, himuon na mo bugag bida. Muna nga dako kayo ang kausaban unya niini. Bisan og naanad na ka sa bida, nya himuon na bugang kontrabida, dako kayong praktisono niini nga muhaom sa imong gampanang papel ang gi-adjust o giotro sa direktor. Iingon niini ang mahitabo. Mumanggani nga atong malantaw ang silong dinhi sa atong puy-anan nga kalibutan. Nga sa unang mga adlaw, ang mga anak di ba disiplinado kayo sa mga ginikanan. Usara ka sitsit, usara ka istorya, may kahadlok og mutuman dayon sa sugo. Pero nganong niining mga panahon na malisod naman sa kasagaran dinhi sa ato ang kalibutan, malisod na dumalahon, kontrolahon ang mga kinaiya sa mga bata. Labi na gyud nga ang mga ginikanan kung makabunal sa ilang bata, makakusi nga adunay marka nga mahabilin diha sa ilang mga anak. Labanan dayon sa gobyerno. Ingnon din og child abuse, no? Wala na katungod ang ginikanan mo disiplina, pahungaw siyang kasuko para gyud nga mapantun ang iyang mga anak. Wala na katungod og ang gobyerno mulaban sa dayon. Na, ingon ana, na day batas nga gihimo parte ana. Mao gihapon kining ato ang dagan sa kalinaw, kahusay nga diin gisudlan sa kagubot. Gusto ta nga sudlan dayon nato ng kagubot, ato dayong iampo sa Ginoo nga mahusay na siya. Dili man na pwede nga atong sudlan kung kita nahibalo sa kalungtaran sa mga plano sa Dios, sa iyang plano sa una nga nahabilin ang mga sinultihan niya nga nahisulat din sa basahong Biblia. Dili pwede kay matud pa niya iyang itago ang iyang mga mata. O sa daghan nga mga pagampo, dili na siya maminaw, dili siya mutanaw, dili siya manimati. Kay iya man ang gusto. So muna nagpasidaan siya nga pagbantay lang mo. Nga di mo kuyawan. Kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Atong gisulti nga kung kinahanglan nga mahitabo, bisan pa man nga ikaw karon nagpuyo ka diha daplig kalsada. Imo gyud na kaugalingong lote, no? Imong gibaylan. Apan kinahanglan magyud nga ang expansion sa kalsada, development sa gobyerno, makuha maginang imong balay mo, so pag ka makigpatay gyud ka, dili man na pwede. Bayaran ka lang sa katungod kantidad sa imong balay, ibalhin ka og pwesto. Kay kinahanglan man gayud kini nga padak-an ang kalsada, kinahanglan man gayud kini nga henluan. So maribildi ka diha kung musupa ka nga dako kayo gasto ning balaya. Sa pag-abroad ako ni, sa pagtrabaho pa na ako ni adtong akong gitrabahoan nga kompanya, ako ning souvenir ug ako ning handumanan bilang mo'y nabilin sa akong hinaguan. Unya kay ang gobyerno ni abot man ang panahon nga buldoso na ka nga dapit, maigo man ang imong residensya. Musupa ka, magrebilde ka sa pamalaod sa gobyerno, dili man ni pwede. Imo nang ipaabot sa ombudsman, iampo nimo na ngadto sa labong maghuhukom sa gobyerno, dili man na pwede. Kay ang imong pag-ampo kasupak naman hinuon sa maong kagustuhan sa gobyerno. Ingon ani gyapon sa Dios. Ingon ani dili ni siya layo nga mga paterno sa ato ang subaybayan nga mga pattern sa katarungan. Dili ni layo. Imo nang iampo nga dili na mag-away,
Nagusto man na sa Dios nga magsigig away kaysa iyang pagbalik kuno ipahiluna niya ang tao aron makigbingkil. Sa iyang isikataw ang anak musukol na sa ginikanan, ang binalay musukol na siyang ugangan. Yun man ang sulti sa Dios. Mao man ang sulti unya kun mahitabo na ato di ang iampo. Dili na madalag ampo kay kinahanglan man na siyang mahitabo aron matuman ang panagna or mga prediction or mga hula. Kaya kung dili na matuman, bakakon na itong Dios nga nagsulti. Ang dili bakakon, unsay gitagna, mahitabo. Moingon siya, dili ni kapugngan og tao, dili gyud na mapugngan. Unya ang mga tao, kay na-immune lagi sa unsay kalamidad, unsay mga panghitabo, ampo dayon. Bisag wala siya katugkad og unsay mga proseso, ampo dayon sa Dios, kinsa katong Dios sa iyang giampuan, kay daghan man ang Dios. Muni nga, hangtod dinoon nga, maapil siya sa kapungot sa Dios. Maapil siya sa kapungot sa kasuko. Inigabot sa lain nga mga destino sa katalagman sa Dios, apil siya kamatay ngadto. Kay ugwa pa siya maapil sa kamatay, wala siya maapil sa kapungot sa Dios. Kay kini mang yung gira, gubat, gutom, linog, bagyo, mga flood, usa manigod sa mga kagustuhan sa Dios. Bisan sa panahon nilang Abraham kaniadto, si Abraham gisugo sa Dios nga pabakwiton sa laing dapit tungod sa kagutom diha sa ilang lugar. Unya, imposible man nga si Abraham wala magampog Dios adtong panahon na sa ilang panahon sa buhi pa sila. Unya ganong wala man pa sidunggi sa Dios si Abraham nga magkaroon og grasya o ulan kaha sa ilang dapit. Nganong gipabakwit man siya sa laing lugar ug didto siya manginabuhi. Kay kagustuhan kana sa Dios. Mo gihapon kining ato pagkakaron. Kining atong kakrisis karon sa panginabuhi. Daghan kuno kay kwarta ang mga tao ron kay bisan gani magtanom mayrang og balanghoy og kamote nakamotor. Sa una magtanom og kamote og balanghoy nagbaklay ra. Karon magpalit og ginamos nagmotor na, no? Di ba? So kwartahan gyud ang tao karon kay tao bay katidad anang motor dili man mapalit-palit og 50 pesos lang. So kwartahan gyud ang tao. Ngano sige mangyapog mulo sa kapobre, kalisod, kakrisis. Kanang ato ang kauluhan karon sa Manila. Mas dali pa moabot ang magbaklay kaysa magsakay tungod sa kadaghan sa sakyanan. Unya mo yung gyapog pobre, bisan din sa atong probinsya. Halos kada adlaw ang daghan kaayang mga disgrasya tungod sa kadaghang sakyanan. Unya mo yung tag pobre, wala na ta ni kasabot sa atong kahimtang. Wala ta kasabot. Gimbutan kini sa Dios nga bisag daghan og bahandi maglisod lang gihapon kay nag-ingon magud ang Dios nga ayaw mo pagtigom og bahandi. Kung magtigom mo og bahandi, kanang bahandi sa langit ayaw ng bahandi sa yuta. Sige ra man gihapon ta anig negosyo, pamulawan, tanan mga business, pangawat, panghulda, panulis ang mga abot ibangko. Legitigom nimo kay kanang bangko tigumanan man na sa imong mga kinawat og sa imong mga abot, di ba? Kaya itong mga senador karon nga nangawat sa gobyerno asam butang ng ilaha di ay kwartang kinawat na silang yuta nga gibangko man na. Ang uban nga sobra-sobra na pangalanan na lang sa laing mga pangalan para dili kayo matres up. Ingon ana, so gitigom ka na, mamulawanay ka man, negosyante ka man, mamaligyaay ka magtangkong og gulay, ang abot ana nga medyo para dili madali magasto, ibangko. So tigumanan ang bangko. Pero ang Dios nag-ingon man din sa Biblia. Mateo 6:19 nga ayaw kamo pagtigom og mga bandi din sa yuta. Ang bandi magud sa yuta, mao ka ng kwarta. Unya kun makadaghan na kag kwarta, pwede kang molibot mo round sa tibuok nga kalibutan. Ug pwede usab nimo ang kunon ang tanan mga butang nga kalibutanon. Unsa man ang mga uso imuha ng sunod-sunuran kay kaya nimong paliton sa kadaghan nimong bandi. Pero matud pa ni Kristo din sa Biblia. Nga nag-ingon siya nga unsa may kapuslanan sa usa ka tawo nga maangkon niya ang tibuok nga kalibutan, unya kawad-an siya sa kinabuhi kanang mamatay siya. Muni ang ipasabot. Unsa may kapuslanan. Daghan tuod kag kwartas bangko, bisag asa ka moadto kompleto. Daghan kag sakyanan, daghan kag mga yuta, daghan kag negosyo. Pero pag abot sa kamatayon, patay ka, unsa may kapuslanan. Grabe man nimong hago niadto. Grabe nimong tigom, no? Grabe nimong tigom.
Kay para lagi sa imong kugmaon. Unya namatay ka, kinsa may mapahimulos adto nga katong imong kalag, katong duplicate yung pagkatao, di man to pwedeng mo-withdraw sa bangko bisan pag magpakita to siya. Ha? Di man to pwedeng mo-withdraw bangko kay kadto mag yung material ni mga lawas. Wala gihapoy kapuslanan. Muna giingon ni Kristo nga unsa may kapuslanan kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan, unya mamatay ka. Walay kapuslanan. Daghan kag tinigom nga bahangdi, unya mamatay ka sa kapungot sa Dios. Walay kapuslanan. Ang target sa Dios ani nga ang tao makaila sa kamatuoran. Ang tao mahinumdum sa pagpanumbalik sa Dios. Mumugani din sa Malakias Kapitulo 3 versikulo 7 hangtod sa 10. Nag-ingon ang Dios nga kung gusto ka nga manumbalik sa Dios, kana makabalik ngadto sa iyang sabakan, imong dalhon ang ikanapulo og mga halad og mga handog sa templo niya sa iyang balay, kay ang Dios espiritu man, ang balay kanang tao nga iyang gisugo. Imong dalhon ngadto kaniya para ang templo adunay makaon. Kaya ang pangutanan niini, unsaon niya pagdala siyang ikanapo sa balay sa Dios nga diha sa ilang pagtulunan, grupo, denominasyon ug tinuhuan, wala man diha ang templo sa Dios. Naasa man niya dalha ang Dios espiritu, ang balay niya og templo, lawas man sa tao. So dili siya nakapanumbalik ngadto sa Dios. Unsaon niya pagbalik ngadto sa Dios sa sulod sa kataas sa panahon siyang pagkabulag, pagkisalaag, pagkatipas. Nga wala man siya kadumdum sa gisugo sa Dios. So siya naghatag siya og ikanapulo og mga handog. Pero wala ka na matunong ngadto sa Dios kay dili man templo sa Dios ang iyang gitagaan. Di man templo. Kaya ug mautan na tag naaban Dios, wala. Ana ba si Kristo, wala. Unya asa man gihatag. Ang iyang paghatag insakto, ang sayop ang pagtunong. Kaya wala matunong sa insaktong hatagan o insaktong dalhan. Dinhi ani ang Dios na suko. Wa man gud mo mosunod sa giingon nako nga tilawin ninyo ang daghang nadungog, nagpanudlo ug nagpatuo sa espiritu. Wa mo ninyo gisunod, mao nang wala mo makakaplag. Iyon si Kristo. Nga kinsa katong mangita makakita, wala man mo mangita. Na adi ay wala mangita nga makakita. Di ba? Wala ka mangitag bulawan, makakita de ka. Makaangkon de ka niya ng butangang bulawan, dili ka kaangkon. Wala kay negosyo, makakwarta de ka, dili ka kakwarta. Kaya wala maka nagatrabaho nga makakwarta ka. Muna makahuna-huna na lang ang tao og panulis o pang hold up, pang lupig siya nga siya katao. Kaya gusto man siya sayon, di man siya gusto maghago. Diba? Yung na, simple na kayo, no? So, tungod sa kasayon o kasimple, ang ubang tao pulan maminaw tungod sa kasayon o kasimple. Kay bisan unta nga sila nakasabot na sa mga proseso o pamaagi, dili sila makasunod kay gilisdan sila bisag sayon. Tungod kay ang ilang mang gusto, ang ilang sundon, dili man sila magsunod sa proseso sa kagustuhan sa Dios. Simple na kayo. Ang pag-ingon ni Kristo nga ayaw ninyo tuohi ang tanan nga tudlo may tungod sa espiritu, magpatuo, ayaw ninyo tuohi. Pero kinahanglan nga inyong susihon sa pagsuta kung ang mga espiritu nga nagpanudlo gikan ba sa Dios. Kaya kining mga espiritu nga nagkatawan tao nga nagpanudlo usab nga nagpatuo nga daghan, moingon gani nga si Kristo dili magpakatao, dili kana gikan sa Dios, kanang espiritu nga nagsulti nga naa nila. Kay inigbalik mangud ni Kristo magpakatao, mogamit sa lawas sa tao nga dili na maong dagway sa nawala sa una ug dili na usab parehas nga ngalan sa mibiya kadtong namatay sa una. Dinhi aning dapitan na sa laag mo na nga pag-abot sa tanan kahigayunan sa kapungot sa Dios, pinaagi sa mga katalagman, mga gubat, gira ug mga dilubyo, dangop sila sa pag-ampo. Nan kay dili man pwede nang iampo, natipas sila og nahimo hinuong gidumtan sila sa Dios. Giyon sa pagdumot sa Dios, tagaan sa katalagman, kasuko. Unya, kung dili man sa katalagman nga kasuko, tagaan sa gira. Pag gira, daghan kayong mga matay. Unya, basolon dayon ang gobyerno, basolon dayon ang Dios. Nganong wa magyudipinsa ito sa Dios nga pagikan ra ba adto nagampo. Naunsa man nato nga naaman si ana nga trabaho. Ang nanginabuhi sa bulawan,
madakdakan siya sa bato sa iyang gipamulawanan, maura sa iyang kamatyan. Kung unsa imong gikabuhian, mao may imong kamatyan. Nanginabuhi ka sa biyahe-biyahe o sakyanan sa sige pidling-pidling, pagkadisgrasya sa imong sakyanan, maura po imong namatyan ng biyahe-biyahe. Diba? Simple kayo, pilot ka sa aeroplano. O, diha maka nang inabuhi sa pagpilot sa aeroplano, pagkakras sa imong aeroplano, maura po imong kamatyan. Wala ka namatay nga nagdrive og truck, kay ang imong panginabuhi, pilot man sa aeroplano. No, di nato ni mabasol ang maong panghitabo. Mo kung atong tan-awon ni siya, ngadto sa ato ang nagpaabot sa mensahe atong unang adlaw, gahapon, gabi nga unsa bay pamaagi kuno sa Dios, matay po ding istorya sa atong makaigsuona, no. Ipasangko man diri sa ato kay unsa kuno pamaagi sa Dios, mura mapug nakaingon na sila nga kitan ang Dios. Dili man na mao nga katarungan kun atong tan-awon. Usa lang ta dinhi nga nagpahigmata sa tao nga aduna di ay kamatuoran nga mugimaw aning kalibutan nga siya ang nagdala sa pagpaalimgat, pagpahibalo ug paghalungkat, nga aduna gyoy mahabilin niini nga kalibutan nga similihon sa Dios. Pero dili man ni pwedeng magbilin og similihon kung dili maharbis ang tanan. Kay matud pabitaw ni Kristo, tan-awan ninyo ang mga kaumahan, mga hinugna ang mga alanihon. Unya unsa may umali ay sa tao, di ba yuta ug ang itanom niya kanang mga pagkaon, bisag unsa na lang. Pero ang uma sa Dios, mauman ang katawhan nga ang iyang diligahan nga mga kuan ani, mga magmanage, magdumala sa uba kanang leader sa maong grupo sa katawhan sa Dios. Unya ang katawhan sa Dios, kadi mosunod sa mga leader, mapungot ang Dios ang tag-iya sa yuta nga ilang giuma. Mo nga magpadala siya silot or kapungot nga mga kastigo. Dili magsinabtanay, iya man ning plano, nya ato ning iampo. Wata kay balong ang katungalan sa Dios nga mga previous nga gigamit sa pag-ampo, dili na namoy Dios pagkakaron, gipulihan na nas negative, so tuwa kas negative nag-ampo. Inigabot sa enkwentro, sampit ka ng Dios, unya kay kining negative magsunod-sunod ram pud asa toy biniyaan sa Dios sundon dayon. Barteng lipayas negative sila obyod ang katalagman ug ang mga gubat kay ila ba nagiampo ang daotan nga mga pamaagi. Mga kun atong tan-awon din sa Biblia, sa Pinadiyay kapitulo 9 bersikulo 20, nga ang uban nga wala nangamatay sa maong mga hampak, wala man naghinulsol. So, mapaghinulsol aning sige ra maggamit sa dili mo pamaagi. Paghinulsol ka nga, dili na ka mo gamit nga iampo nimo ng katalagman kay Dios may nagbuot ana. Bisa pa ka ng mga gubat. Ikaw nga naa diyan nagtrabaho, ikaw nga naa ka diyan assign. Cover giinsakto diha nga di ka ba igos ka pungot sa Dios kay kanang galagapak diha nga mga pinusilay order man na sa Dios kay gitugutan man na sila sumala din sa Biblia. Igo gani ka diha kay minus ka sa imuhang lihok, nag-iyon nga diha ka dangan nabuhi, diha ka mamatay. Kung gusto ka nga mariskyo, masulbad o malihis ka diha sa maong kamatayon, o undang anak nga panginabuhi. Basta kay unsay imong gikabuhian, mao imong kamatyan. Na mga security guard na nagbantay og mga marketing, mga tindahan, mga bangko, hiapsan sila sa mga hold upper kay nanginabuhi sila ang pagbantay man, maor po ilang kamatyan kanang ilang pagbantay. Diba? Maliwanag maliwanag. Sama sa atong makaigsuonan nga na nagserbisyo diha sa ilang mga amo, gisaligan na sila og maayo, dugay na kaayo tungod sa kadugay nila. Diha ra pud sila mamatay sa ilang amo kay diha man sila nanginabuhi. Diba? So, ang mga alagad usab sa Dios, nga mga tinuod nga alagad, kadtong nakakita gyud sa Dios, makadungog ug makasulti, mo na tinuod alagad sa Dios. Kay dili gani kakakita sa imong gialagaran, di ga mo magsulti sa imong gialagaran, dili na tinuod nga alagad, no? Mo na sinungaling nga mga alagad. Mo gid na siya. So, kadtong mga alagad sa Dios, mamatay pud to siya kung hiapsan sa kamatayon sa iyang pag-alagad sa Dios kay diha man siya nabuhi sa iyang pagpangalagad sa Dios. Manig iyon nga asa gani ka nangin nabuhi didto pud ka mamatay. Kana ding uban mga lineman sa kuryente nangin nabuhi sila silang serbisyo nga kuryente ilahang kuan. Kung dili sila makuryentihan mamatay, mahulog sila sa trabaho, mora ilang kamatyan kay diha man sila nangin nabuhi. Yun ana. Nagserbisyo sila sa Dios. Dili pa maabot ang katapusan nga panahon nga tapuson na sa Dios ang kalibutan, unya kadtong iyang alagad diha ra gyud kutob ang kinabuhi. Mangita man tog pamaagi ang gitugyanan sa Dios sa kamatayon
nga mapatay tong tawhana tungod kay ning abot naman ang iyang kamatayon unya ang katapusan sa panahon wala pa man. Dihar po siya mamatay siyang pagpangalagad. Di ba? Yung ang sistema. Ayan nara ang sistema. Simple kaayo. Ang atubot gipasabot din nga hinaot atong masabtan o inyong masabtan ang inyong nadungog. Kay kung ato ning basulon nga ang ato mong gobyerno, ang ato mong general, ang ato mong mga hepe, ang ato mong mga opisyal, ang ato mong presidente, dili man na pwede nga atong basulon kung nahibalota. Pero kung wala ta mahibalo, mahimo gina sa tao ang pagbasol. Kay kung atong tan-aw din sa Biblia, wala may kapuslanan ang mga dagko nga mga opisyal sa nasod. Walay kapuslanan ang ilang pagmanage kung atong basulon. Ano man, nahitabo naman. Unsa may kapuslanan silang pagmanage? Nga nahitabo naman. Mao nga ang atong pangandaman ani ang pakikita o pakighimamat sa Dios nga nagbuhat niining kalibutana. Iyon lang ang pinakaimportante. Ang pangutana unsaon man nato ani pagpakighimamat. Atong iubos ang atong mga garbo para makadumdum tas dalan sa kamatuoran kay kung dili gani nato iubos magpasiatab man pud siya iyang nahibaluan. Mo gigbisog masadto siya, di man pud maminaw kay naabot siya iya. Parehagon nahitabo sa ato ang mga kasundaluhan sa kapulisan sa Maguindanao. Pasiatab pud sila, berahan pud sila, nagpasiatab pud nga kalaban. Mao ni nahitabo nato bilang katumanan sa mga plano sa Dios. Kay kung ang Dios man ang magbuot nato nini kung may tabo gyud ang iyang kagustuhan sa kinatibuk-an, walay general, walay dato, walay gamhanan, walay expert sa mga karunungan ini kung man galing ikaw dili iapil sa bilang sa Dios. Napaka-simple. Ngano man ngayon ani ang atong sinultihan. Kay nigabot man gud sa kapungot sa Dios nga uyugon na sa Dios ang kalibutan. Matod ba din sa Biblia sa Makusog nga Linog. Ang mga dagkong tao, mga wagtang ang ilang gahom. Nganong mga wagtang man? Mangadto man sila sa mga bangag sa pangpang, bangag sa yuta, manulod. Nganong musulod man sila? Gamiton din ang ilang gahom. But gipasabot nga kining mga away-away karon sa atong mga gobyerno sa kasundaluhan o sa mga bandidong kalaban. Nabakyaw nila ang ilang mga kamot kay kagustuhan kana sa Dios, usa pa kana sa mga tuldok sa kagustuhan sa Dios nga dili kapugan sa mga pag-ampo sa tao. Kaya kung ang Diyos ang maghimo nini, kung atong tanahon din sa Biblia, bisan ang mga gamhanan sa yuta, unsa may gamhanan sa yuta, kana mang mga general, grabe na kagamhanan. Gamhanan man ang master sergeant, technical sergeant, mga lieutenant, gamhanan yung general kay siya goy labaw. Pero kung ang Diyos ang magbuot nini, wala na mahimo ang katawhan, no? Kung atong tanahon. Kaya kung tanahon nato din sa Biblia, sa Pinadayag Kapitulo 6 versikulo 15 hangtod sa 16. Og unya ang mga hari sa yuta, og ang mga kadagkuan, og ang mga general, og ang mga dato, og ang mga kusgan, og ang matag usa, ulipon og taong gawasnon, mitago sa mga langob og sa mga pangpang sa kabukiran. Itago. Anong itago man ni sila, nga kusgan man ni sila. Pwede man lang bali-balio ng putaw, no, iba? Nya, anong itago man sila nga mga gamhanan man ni sila. Gamiton de ilang gahom pagsanta niya ng mga bala ug dili makabuto ng pusil. Unya general man ni grabe man ni kadagag sakop, binatalyon ang sakop aning general. Nganong mitago man ni sila sa mga bangag sa pangpang. Ang buti pa sabot ani nga ni anang mga adlaw wala nay kapuslanan ang ilang mga ranggo og ilang mga gahom kun tapuson na sa Dios. Nya unsa may buhaton nila? Mudangop sa mga bukid, usulod sa mga bangag sa pangpang. Musulod sila sa mga bangag sa pangpang, bangag sa yuta para dili sila makasaksi sa mong panghitabo. Unya kay gamhanan man na sila, general man na sila, mga kusgan man sila, unya mga dato man sila. Nganong mutago man sila nga mga dato man sila. Gamiton din na nila ilang bahandi aron sa pakikipaglaban. Nagpasabot lang nga wala nagyoy kapuslanan ang tanang ranggo o katungdanan inig abot sa katapusan. Nan kung ikaw man nagplano karon panahon na nga gusto kang masib,
maisib ka sa Dios, maapil ka sa iyahang giplanong kaluwasan, unsa may buhaton kung niya ka karong panahon na. Angay nga mangita ta sa plano sa Dios nga gipadala na karon aning panahon na. Ato siyang pangitaon para nga makabuhat ta sa mga buluhaton nga gisalig sa Dios ngadto kaniya, para kahimutan kita nga mahilikay ta didto sa isa ka lugar nga giandam niya, nga iyang gihinganlan na daan sa unang mga adlaw nga bukid sa Sion. Unya iyang gibutangan og ilhanan nga tulo ka haliging bato, unya iyang gidesignate sa kapulo-puluan sa dagat sa amihanan nga dapit. Atong pangitaon ang tao nga maka-describe ni ilig makatugan nga maoy gisaligan sa Dios sa katungod, nga maoy mahitabo linis atong kalibutan. Simple ra, kay kung gahuman nga pakigbisog nato general tago gani, taong kusgan ni tago, taong gamhanan ni tago, tanan tao mga ulipon og mga gawaston kanang walay amo ba, walay nagkontrol niya. Siya rebot-bot yan sarili. Dili gani siya maka himo sa iyang kagalingon kung dili may apil sa pagtago. Kung maingon pa nga tumpagi na lang kami. Wala gid sila mahimo. So kung ato kining tanawon, wala nagyigahom ang tao anang panahon na. So kining ato karon nga mga panghitabo sa palibot, di man lang sa Pilipinas, sa tibuok maning kalibutan. Usa lang ni sa mga kama, kahulugan sa kama, sa plano sa Dios nga mahitabo. Usa lang ni sa mga tuldok, usa lang ni sa mga kuwit o mga kudlit nga matud pa ni Kristo nga inigabot na unya ana bisan tuldok, walay pagkasayloan kun dili kining tanan pagkatumanon. So yung aning mga panghitabo, apan kaya wala naman kita igong oras no nga magpadayon pa sa unahan sa atong giingon nga usa lamang ka takna ang atong pakiguban dinhi kahanginan. Kini ang inyong igsong Judyak DAG, moingon nga daghang kayong salamat sa inyong pagpamina o pagsubaybay. Kanunay mapasalamaton ako diha kaninyo sa tanan nga nagpaabot silang message nga atong gihatagag kahayag din sa itong programa. Judyak DAG, maayong adlaw. Panahon sa bansang Pinas, mga bata ang Pinoy, di pansin na papabayaan lang. Sabi ni Lolo C, silang pag-asa ng bayan. Bata ang Pinoy, mapanag ka. Bata ang Pinoy, sa inyo ang pag-asa. Ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy. Dumating na ang panahon
Tungog ninyo ang atong programang Bible Commentary. Programa ang gituyo pagbugna aron mabati og masayran ang mayong balita sa Dios mahitungod sa mga langitnon ug yutan-ong pagdumala. Kung gusto ka mong mangutana bahin nining atong gikomentaryohan karong adlaw, tawag lang mo mag-text sa cell number 0927-3397-512, cell number 092087-11132 ug cell number 0919-2167-965. Inyo masulat ipadala sa Bible Commentary Program. Dili ka ha sa Apocalypse International Ministry, Missionary Information Center, Proc 5, Barangay Pisaan, San Francisco, Agusan del Sur. Bible Commentary Program, giatod ka ninyo sa Apocalypse International Ministry. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Hangtod sa sunod, at ang ikanunay ang atong tulumanon, Bible Commentary. Bible Commentary! When an angels come across the world.